Tanawa ra gud nilang gibuhat karon sa atong gobyerno o kani nagpadala sa mga impeachment ni Sara. Apil pa atong sirip nga ilang ipatawag. Kung makita nimo gusto gyud mong mga ebidensya nga insakto, dili ko na siya dapat apilon kay wala naman na sa proseso sa impeachment. Ang dapat punta nga ilang dapat ang buhaton kato lang yung pagka vice president. Mura gito dapat imo nga buhaton, dili kay manguan pa ang mga sauna pang panahon. Dili naman na siya basihanan gud. Kung nga na manggaling dapat unta patas, dili ta magpataka og hunahuna og bisag unsa na lang atong mahunaan kung makalusot lang investment. Dili lang ta sa patas para makita sa mga tao nga kaming manan-away o kami ang maghukom. Anang insakto ba? Nata sa proper nga nata sa proper ba nga husay. Kay kung una na mang sistema nga magkuha pa og mga ebidensya nga dili sa iyang pagka vice president, unsa pa may mahimo ana balaod kung dili ta mosunod. So mosunod gyud ta insakto. Kay mga tao karon, para nako nagtan-aw ko unsay buhaton sa prosecution para masulbad ng mga ingon ana nga mga sistema sa kaso. Kay kung mo-impeach lang ta nga wala insakto nga ebidensya nga ato yung ipamugos, dapat patas ang atong paghukom. Dili mo na mo ibasihan nga magpo-impeach ta unya dili patas. So mahimo na nga bikil sa pikas lang ato adre sa Pilipinas. Kung maningkamot ta nga mo manubag si BP Sara sa maong aligasyon ninyo, klaro pod nga nagsubay pod tag proseso. Dili ka apilon ba ng mga tao nga wala na ma-involve sa iyang pagka vice president. O bitaw nang basihan nato nga sa ato Pilipinas atong itaron gyud maningkamot gyud ta og barog sa insakto, dili ta ang mga sayop nga mga pamaagi.